Ang mayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita, dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabihion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Naghangyo kami kanimo o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta o Dios ang mga tawo nga nagapaminaw pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat Dios sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo pagadawaton namo kining tanan. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sama kausapa, welcome din sa itong programa, Jesus is our Hope. Sa gihapon kami, mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw, niini nga programa sa kahanginan, busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa unahan ato sa aning ibanan ug pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya June, maayong udto mangutana pangutana man ni. So unya na lang no kay naamantay kuang kagabi do na to katubang pangutana kagabi nga ni insert diri sa ato nga kuan nga si Kristo nagtukod ba og relihiyon, no? Mo toy ato karon nga tubagon. Okay, sir, maayong gabi. Si Kristo nagtukod siya og iglesia. Unsam mao ni kinini ang ka related gihapon ni sa kuan ato ning mahisgutan kibali maduhan ni ron ang maduhan ni ron ang atong tubagon nga pangutana. So kuan lang kay naamatay gipasaligan kagabi unya mosulod ra ni kaning patunahan nimo masabtan ra unya na nimo. Well, patay basahon Sir John ug Sir Libby, maayong gabi kaninyo diha sir, nagsunod mi kanunay sa inyong programa. Pwede ba mi sir nga makapamaraig sa inyo og Bible og pwede lang mangayo unta mi? Yes, pwede na, no? Kasi dili na ko ni ikuan, di na ko ni i-delete usa ning number kay ako ni kuan ni dayon ka reply dayon ko kay magkuan ko kana na ang magpakisusi ko unsay ngalan apelyido unya asa ni aron nga mapadala diha ang Bible. Okay, salamat kayo. Well, sa Brother Libby higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone bas maisad siguro Brother Libby nga mali-ili usa nimo diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung asang lugar o dapita ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, maayong gabi no sa tanan atong mga suki, mga pinalangga natong tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live. Kamong tanan higala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa pagpakig-uban karong gabiuna og pag-participate dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Sige hapon, kung namoy mga messages karon diha mga higala, mahimo na nga inyong i-text nga rin namo ni Brother John or diri sa ato nga comment section sa Facebook, no? Aron ato nang basahon o mapadangat na ngadto sa inyong maminahal sa kinabuhi. So, alang sa mga viewers nato, mga followers nini nga program, palihog atong i-share no ato nga programa parang daghan ang mapanalanginan higala pinaagi silang pagpamati sa mga pangutana nga atong tubagon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, dili ta maglangay mga higala.
Moadto ta sa pagbasa sa mga nakita nato sa screen. Niya gihapon si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat Sister G. Marie sa imong paglab kanunay itong program o pagampo kanunay. Mainguman sila si Brother Opino Moreno. Salamat sa pagpray o paglab sa ato nga program. Ani ato pong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Live og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo. Kanya po si Emelda Galiares ang iyang mensahe. Maayong gabi Brad Libby og Brad John og sa tanan nga mga nagtan-aw niini nga programa. God bless kanatong tanan watching from Lapu-Lapu City. Okay, maayo ma'am. Salamat sa inyong pag-view ma'am sa ato nga programa. Okay, ato sa nakita din si Moises Alex Liaban. Salamat po Brother Moises sa imong pag-ampo no nining programa o paglab nining tulumanon. Thank you kaayo. Ani ato po nakita din si Brother Romeo Itang. Ang iyang mensahe, mayong gabi anakon o Brad Libby. Naminaw gyud mi sa Iskaw. Okay, good evening. May gabi sa inyo diha ninang si Ninang Rebecca magyud ni nagkuan. So may gabi sa inyong tanda diha. Kumusta na lang mo? Mr. and Mrs. Rebecca o Romeo Itang. So good Yes. evening niyong tanan no, diha sa Iskaw. O tanan taga San Isidro karon diha nga naminaw sa ato nga program. Oh, diha sa Linaw si last tatay Justiniano Lumapak, no? Si nanay niya ni Sister Qualing Calosor. May gabi is inyong tanan diha sa Linaw. Kumusta sa ni Brother Carlos or Dudong Lumapak? Okay, ato sa ning tagdon ang pikas nga screen ato lang ning ipuli-puli mga higala. Arita sa mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Brother Gerardo Lobitania. Ay dade, may gabi ini mo diha dade uban kang Mami Banji og Ma'am Gine og sa nyo ka anak ni na may gabi inyong tanan. Salamat sa pag-view sa ato nga programa. God bless ninyong tanan diha. Okay, niasad si ang mensahe nga nagdilaab, Brother Jimmy Ranises. Boss, mayong gabi diha boss. Imo magyong pirming latiguhon boss ang mga CFD boss. Anya niya po si Carlos Miris Lumapak. So, good evening, Brother Carlos, no? Miris Lumapak. Anya niya sad si Basilio Tero Notario Jr. Ato po nakita si Brother Romeo Itang. Anya niya sad si Jomar Caburnay. Anya sad si Mrs. Alex Liaban. Okay, arita sa mga kahigalan nato nga naglab dini nga program. Atong nakita dinhi si Jimari Kalapuan. Arlene Bulambao Oliamot. So may gabi ni mo Sister Arlene. Niapod si Aniceto Priselias Asilidrov Bacolod. Oban sa nato niya po si Melda Galiaris, Elena Pacifico, Merifel Vargas, Rack Gravel, Aurelia Villafuente, Sherwin Orsal, niya po si Imelda Osabel Boratso, Ronilo Itang, Neljon Bersero, niya po si John Michael Cinco, o si Jana Gine Rama Fermin. So, muna ato mga nakita nga nag-like o niya nag-love sa ato nga program. So, makahimog ya po mo higala sa pag-send og mga mensahe. Ato lang basahon ang inyong mensahe karon taon-taon. O niya ato nakita dinhi si Judy Ann Hista Abalye. So, good evening nimo Sister Judy Ann. Abalye, kumusta si Brad Paul? Okay. Niya po atong niya po si Pastor
ah, Pastor Hill Edoliverio. Mayong gabi ninyong duha Pads John o Pads Liv. Good evening, May Pastor. gabi ni Maria Pastor, uban na Ma'am Nurse. Okay, ni ay mensahe si Sister Arlene Golambao Oliamot. Mayong gabi ninyo, Brad, watching from LPC Bogo. Okay, salamat Sister Arlene sa pagpakig-uban, no? Dinhi sa ato nga tulumanon karong gabi na. Okay, padayon tahigala nga tusunahan, atong ihatag ang panahon ni Brother John, pero padayon lang mo sa pag-text sigala kay ato nang basahon karong taon-taon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa radyo. Nya pod si Rock Gravel. Nya ato pong nakita dinhi si Melissa Dukalang. Nya pod si Merfiel Vargas, Cherilyn Nugas. Niya pod si Sherwin Orsal. Muna ito mga nakita nga bag-o. Niya akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, katong pangutan na Brother Libby, murag diha man to sa ato nga monitor, mas maito nga mao'y makuha nimo kay wa to diris ako kay diha man gud to na kuan kagabi diha man to nato makita sa katubitang pangutan nga ingon si mama or unsa to gigamit nga termino nga nagtukod ba di ay si Kristo og relihiyon. Okay. Muni pangutana Brother John ato ning transfer sa tong keypad. Nabay gitukod nga relihiyon si Jesucristo. Pangutana ni mama anya nag-send ani mo si Arthur Alito Francisco. Mama ni Arthur Alito Francisco mo nangutana ani. Naba kunoy gitukod nga relihiyon si Jesucristo, Brother John. Okay, mahitungod niya na Brother Libby. Gipangutan na diyan no, murag ambid lang. Oh, ambid-ambid nga kuan pero naghisgot na to, sakay na to sa gisgotan sa Biblia nga iglesia. Oh, naghisgot. Ang tinuod paggasulti sa diha nga si Kristo dunay gitukod, ang termino nga iyang gigamit dili relihiyon. Ang termino sumas nasulat sa Biblia ang gigamit sumala sa Mateo 16:18 og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Unya kalom na. So sa dili pata kanang word nga Pedro ang gipasabot niya na ang kahulugan gihapon anang Pedro bato. Karon nagingon si Kristo sa ibabaw niya og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dili ang terminong gigamit pagatukuron ko ang akong relihiyon. Tandaan nato na. Karon ang gisulti tukuron ko ang akong iglesia. Unya sunod ani kay kalom man og ang gahom sa kamatayon dili makabuntog kaniya. So ato nang tandaan kining Mateo 16:18 walay relihiyon, walay pundok o sikta nga dili nagagamit niini. Ug halos ang tanan nga mga sikta o relihiyon nagpaila og nagpatuo nga ang ilang pundok, ilang sikta, ang ilang relihiyon mao'y gitukod ni Kristo. Pero ang tinuod nga pagkasulti sa diha nga gitukod ni Kristo ang iyang iglesia, ang pulong iglesia pundok sa katawhan. Wala gyud niya butangi og ngalan. Timan diha balikon ko sa diha nga nag-ingon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Ang buot ipasabot sa pulong iglesia katawhan o pundok sa katawhan. Tukuron ko ang akong iglesia, diin ang gahom sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Wala gyud ngalan nga gibutang dinhi niining bersikulo sa diha nga si Kristo gitukod niya ang iyang iglesia. Kung sa English nga termino ni giingon, I will build my church. Gisgutan, iglesia.
Karon kung imo ning nuntan dinhi kining Mateo 16:18 maura ba ni og bukog nga giilugan sa mga iro, giilugan sa tanang mga pundok o relihiyon. Pero kung maghisgot na gani ka nga ang imong iglesia gitukod ni Kristo unya ipatuila nimo na ngalan, halimbawa Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, naa mo na unya Saksing Hyuba, unya Iglesia sa Kamingawan, Iglesia sa Jerusalem, Iglesia sa Esmerna, Iglesia dito sa Philadelphia. Adunay daghan dinhi nga mga gipanghisgutan. So kung imong tan-awon kay wa gyoy ngalan nga gihatag ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod. Ang tao na lang karon mo'y nagbutang og ngalan diin ilang ipatuo sandig dinhis Mateo 16:18 nga si Kristo nagtukod og iglesia. Og kining bersikuloha giilugan ni Satanan nganuman nagtukod lagi si Kristo og iglesia. Karon kay wa man ni Kristo butangi og ngalan ang iglesia nga iyang gitukod. Wa butang ngalan ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod. Kung wa butangi og ngalan, unsaon man nimo pag-ila? Kay kanigo ngalan sa relihiyon, diha man na magsukad nga ang gobyerno gusto nga marehistro ang sikta nga imong gipasakupan o gibarugan. Mauna nga naanay mga ngalan. Pero sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, wala gyud ngalan. O kung wala may ngalan, but ipasabot, bisan unsa nga denominasyon, bisan unsa nga sikta, bisan unsa nga relihiyon, pag-abot diha sa Mateo 16:18, tabla, patas, nga naman, wa man butangi og ngalan ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod. Kung wa man niya butangi og ngalan, ang tao na lang mo'y nagbutang og ngalan sa iglesia nga iyang gitukod. Sama pananglitan niadtong 1914, July 27, nagtukod si Felix Manalo og iglesia nga iyang ginganlan og Iglesia ni Kristo. Pero sa diha nga nagtukod siya og iglesia si Kristo, wa gyud butangig ngalan ni Kristo nga Iglesia ni Kristo. Si Felix Manalo na ang nagbutang ana nga ngalan. Karon kay wa man butangi og ngalan lagi og pag-abot niining puntuha sa 16-18 tanang relihiyon patas, tabla, kay wa man butangi og ngalan. Well, unsaon man nimo pag-ila nga kanang pundok nga imong gipasakupan masabot mo og mailan nimo nga iya ni Kristo nga gitukod kay niingon man siya tukuron ko ang akong iglesia. So asa nimo ilha ang iglesia nga gitukod ni Kristo, sa ngalan o sa doktrina? So adto ta sa doktrina. Kay mag-unsa man lang gud na ang ngalan sa imong relihiyon. Unya ang ngalan imong makita pero ang pagkinabuhi wa diha, kay ang doktrina nga gisunod wala itudlo sa Biblia. Una, ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa dinhin nato sa doktrina nga gitudlo maila, dinhin nato sa doktrina masabot kung unsa ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Balikon ko, ang pulong iglesia nagpasabot kana og katawhan. Og unya si Kristo namulong siya sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, ingon ni Kristo, ako nakaila sa akong mga karniro og sila nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Tandaan nato na nga ang iglesia katawhan og unya nag-ingon si Kristo maghisgot gani tag karniro, meaning iyang katawhan, matud pa niya nagasunod kanako. Kanang pulong nagsunod, but ipasabot, wa masimang nan kining Kristo nga nagtukod sa iglesia
ug ang iyang mga karnero nagsunod man kaniya, ato kunong susihon kung unsa may nakinaiya ug nabatasan ni Kristo nga maoy nagtukod sa iglesia. Kung imong basahon ang Lucas 4:16, si Kristo nakinaiya ug nabatasan niya nga sa matag adlaw nga Sabado o igpapahulay tua siya sa sinagoga. Si Kristo namulong ng daan nga ang mga iyang mga karnero nagsunod niya. Kining Kristong nagtukod sa iglesia, nabatasan ni Kristo na kinaiya niya matag Sabado tua siya sa simbahan o sinagoga. Karon kung muangkon ka nga ikaw ang iglesia o kanang inyong pundok mo gitukod ni Kristo, na kinaiya ba o nabatasan ba na ninyo nga sa matag adlaw nga igpapahulay adlaw Sabado tua mo sa sinagoga? Kay nag-ingon man si Kristo nga ang akong mga karnero nagsunod nako. Nan kung wa gani niyo mabatasan ang batasan ni Kristo, kana dili gyud na mao nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So karon si Kristo nga nagtukod sa iglesia, unsa may iyang gisulti, ha? Unsaon nato ni pagkuha ni ang punto. Kung ato dinhing tan-awon, usa ka tawo nga nangutana kang Kristo, ha? Nangutana kang Kristo nga unsa may akong buhaton, maayong magtutudlo. Kanawa, aron ko makasulod sa gingharian sa langit. Matud pa nga, what shall I do to get to heaven? Mao ni ang gisulti. What shall I do to get to heaven? Mao ni ang pangutana. So unsa may gitubag ni Kristo? Nag-ingon dinhi sa kinini ang 20. But as to your question, you know what the 10 Commandments say. So sa laktod pagkasulti nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo ug si Kristo nga nagtukod sa iglesia, nagsunod kaniya, nagsunod sa adlawng igpapahulay ug nagtudlo sa napulo ka sugo. Nag-ingon ang magtutudlo nga nagtukod sa iglesia nga mao si Kristo, you know what the 10 Commandments say. Kung kanang iglesia nga imong gipasakupan, nagtudlo kana sa pagtuman sa napulo ka sugo, mao kana nga iglesia ang gitukod ni Kristo, kay ang Kristo nga nagtukod sa iglesia nagtudlo sa pagtuman sa napulo ka sugo. Busa kung ang imong iglesia wa magtudlo sa pagtuman sa napulo ka sugo, dili na mao nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay ang Kristo nga nagtukod sa iglesia nagtudlo nga tumanon ang napulo ka sugo. Tungod ni ana, dili na gani na makapasar sa mga doktrina o pagtulunan nga gitudlo ni Kristo dinhi sa Biblia, dili gid na iglesia o pundok nga gitukod ni Kristo. Karon, base lagi sa Mateo 16:18, daghan man kaayo sa mga tawo nga mag-ilog nga sila na. Pero ang tinuod pagkasulti, nagmulong ng daan si Kristo, matud pa niya, you know what the 10 Commandments say. So ang Kristo nga nagtukod og iglesia, nagtudlo sa napulo kasugo, natural ang pundok nga gitukod ni Kristo, nagtudlo sa gitudlo ni Kristo nga mao ang napulo kasugo. O ang Kristo nga nagtukod sa iglesia, iyang nabatasan og nakinaiya niya nga sa matag adlaw Sabado tua didto sa sinagoga. Kung nag-angkon ka nga kanang pundukan nimo si Kristo ang nagtukod, ang nabatasan ni Kristo matag Sabado tua sa sinagoga o niya ang imo matag Domingo tua sinagoga, dili na mao nga pundok og iglesia nga gitukod ni Kristo. So niya apay mga pagtulunan nga mahimong talan-awon nga imong maila ang iglesia nga imo karon nga gipasakupan nga mauna ang gitukod ni Kristo nga iglesia, ang nga maila mo pinaagi sa pagtulunan, pinaagi sa doktrina ug dili pinaagi sa ngalan. Kay magunsa man na ang ngalan unya wa itudlo ang gitudlo ni Kristo. Niya pa din pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 ningon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nanagtuman sa iyang mga sugo o nagtuo kang Hesus, gikinahanglan ang magmainantuson kamo. Timan niha nga ang mga iya ni Kristo, mga katawhan kana sa Dios
o nagunsa man nagtuman sa mga sugo sa Dios. Karon kung ang inyong pundok moingon wa tay labot ana sa pagtuman sa mga sugo kay iyaranas Israelita na dili na katawhan sa Dios, dili na pundok o iglesia nga gitukod ni Kristo, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod sa napulo ka sugo, nagsunod sa kasuguan sa Dios. So kung ato pangdugangan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:12 nagingon kay pagalutuson gayud hinoon ang tanan nga nagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. So naay mga paglutos. O gunya sa buhat 8 kanauno nga sa diha nga gilutos ang iglesia sila nagakahitay bulaag. Apan nagpasidaan si Kristo sa Mateo 24:20 ingon ni Kristo magbantay pagampo kamo nga sa inyong pagpangalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Sa laktod nga pagkasulti ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagbantay sa adlaw nga igpapahulay, nagbantay sa napulo ka sugo. Ug ang gisulti sa Isaiah 56:6 nga ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Tungod niya na kung ang imong pundok wa magbantay sa adlaw nga igpapahulay, wa magbantay sa kasuguan sa Dios, wa magbantay sa napulo ka sugo sa Dios, dili na mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod og nagtuman sa adlaw nga igpapahulay, nagsunod og nagtuman sa napulo ka sugo, apan dili gyud lagi kakabasa og ngalan sa diha nga iyang gitukod ang iglesia, gibutangan o gitagaan niya og ngalan nga mao ni ngalan na walay ngalan. So mailalang nimo sa mga unsaman doktrina ug mga pagtulunan nga gitudlo dinhi sa Biblia. So katong wa ko katimaan atong nangutana nga murara man ni gisugo, tandaan nato nga ang susiho nato kanang relihiyon nga atong gipasakupan kung nagsunod ba sa gitudlo ni Kristo, nagsunod ba sa kasuguan sa Dios, nagsunod ba sa napulo kasugo, nagsunod ba sa adlaw igpapahulay, o nagsunod ba sa dietary law, balaod sa pagkaon. Kay ugwa gani kanang iglesia dili na maong iglesia nga gitukod ni Kristo, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod sa mga kasuguan sa Dios. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod kay Kristo, o kay nagsunod kang Kristo huna-hunaan ninyo kung unsay inyong gisunod diha kang Kristo, kay mag-angkon manggid mo nga kamo pod mga Kristohanon. Balikon ko pag-abot diha sa Mateo 16:18, tanang relihiyon patas, tanang relihiyon tabla, kay wa na butangi og ngalan, ang tao lang mo'y nagbutang-butang og ngalan. Pag may mabasa diyang iglesia sa Dios, dili pod kakabasa nga maunang ngalan ang gingalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo, mabasa lang iglesia sa Dios. Pag mabasa din nga iglesia ni Kristo, dili sa gyud kakabasa nga iglesia ni Kristo ang gingalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Nganuman kay wa lagi ngalan nga igihatag ni Kristo. Kung mabasa po na diha iglesia sa Esmirna, iglesia sa Efeso, iglesia sa Philadelphia, iglesia sa kananaang buhing bato, ay wapod gihapon na ibutang nga mao nay gingalan sa iglesia nga iyang gitukod. Pero mailalagi nimo ang iglesia nga gitukod ni Kristo pinaagi sa mga pagtulunan, pinaagi sa mga doktrina. Kung kini ba nagsunod sa dietary law, nagsunod sa napulo kasugo, nagsunod sa adlawng igpapahulay, ug uban pa nga mga butang nga gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Well, kining dili kaayo tantong kumon ba kanang dietary law. Unsa man ang dietary law, balaod sa pagkaon. Then nagtudlo sa gitawag og health laws, balaod sa maayong panglawas. Mauna nga kung ang imong pundok gipasakupan, inom sa tanan, kaon sa tanan, wa na magtudlog dietary law, wa na magtudlo og health laws, dili na mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Well, si Brother Libby, mga kaigsunan, makaigalaan, maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby?
Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning tanawon mga higala. ah, Pray sa nagpadayon nga crusade sa Purok, Bumbel, Lily Moonlight, Kairan, Bugo City with the cooperation, support sa atong brethren from Bugo, SD Care Group o sa Amaico CRMC chapter members, TY, mga SD members in our district. Okay, ato ning lilion makadiyot higala ang mga nahidugang naglantaw. Okay. Atong nakita dinhi si Evangelist Mike Rivera. Good evening nimo bro. Yang mensahe, good evening mga igsoon watching from Poblacion Alcantara. Niapod si Brother Doming Bunukan, mayong mayong gabi ninyong tanan ni Brad John, Brad Lib, o sa tanan nga nagsunod ning programaha. Nagmonitor ta karon diri sa Bitoon. Salamat. Salamat po kayo Brother Doming sa imong pag-pray sa ato nga program o pag-love sa ato nga programa. Ato sa nakita si Brother Neljon Bersero. Mayong gabi bro Libby, bro John. Og akong i-greet si Kuya Himen diha sa Purok Kawayan sa Libho. Mayong gabi nimo diha kuya. Kanunay gyud siyang namati sa atong programa og nagkasabot nami nga mooban na siya og simba karong Sabado. Kanako og naghisgot na siya og pabautismo katuning imong gipalokit nako Brother John. Okay. Katuni si Brother Himen dito sa Libho katong gibustarihan sa una Brother John. Okay, salamat kayo nga na-locate din niya. Salamat nga doon na siya paghisgot nga magpabautismo. So thank you so much kayo brother sa imong desisyon. Ayaw usiki ang mga oras, mga adlaw o semana o bulan nga mulabay sa imong kinabuhi. Pasiguro gyud na importante na unya. Salamat sa imong desisyon nga naghisgot ka na nga magpabautismo. So dugay-dugay na ni Brother Libby kay ako maning gipalocate unya ninglutaw na gyud karon nga naghisgot na nga magpabautismo. So thank you so much. Taon-taon na ni siya nga namit na to, napapistadihan. Yan, nahunong to. Anya ka-continue di agad siya paminaw sa programa until this time. Yan, salamat kay Brother Himen sa imong handom o desisyon sa pagsunod sa Ginoo namon sa goy Bible study hantos dool sila mga maglasang grupos, mga maglasang. Okay, niapod si Joderet sa mulihon ditoy is watching. Salamat kayo pare. Salamat pare dong sa pagpanood sa atong program. Anya niapod si Roland Nere Ginon, Brad Libby o Brad John, maayong gabi. Welcome na pod sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Quezon City og mostly diha sa Cebu ug Mindanao og sa tanang kaigsunan hinaot nga ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. Niapod si Dongbab Ritoya. Good evening ninyo Dong John og Dong Libby. So mayong gabi nimo. May gabi diha dong. Diha sa Tuburan. Niya po si Shena Ross de la Rama. Always naminaw po si Lolo Doro o Lola Ophelia. Dito ni sa Kuan. Tikaw Island. Tikaw Island. Dito po nakita si Edwin Notarte. Good evening mga kapaglaom. So good evening Brother Edwin. Niya po si Roldan Bartolata. Salamat po sa pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato ning tanawon mga nahiduga nga nag-like sa ato nga program. Niya si Lovely Deheto. May gabi niyo diha sa Malabon.
Kumusta ni mama nimo? O Niya ni po- Nonoy? Niya po si Carlos Miris Lumapak, Mark Ortega. Niya po si Arman Estrella Diniega, Nineth Gabisay, o niya po si Jody Silver Star Laguna. Niya po si Johnny Mainet. Niya po siya si Ma'am Eleanor Piña Florida, diyan ni sa Eden. So good evening niyo di ma'am. Niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan, Junte Dauman. Niya po si Nikon Guande Boyno. Okay, arita sa pikas mahigala. Ato ning tanawon mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga programa. Okay. Ato ning tanawon. Niya si Jonel Yogo. So may gabi ni Brother Jonel Yogo. Niya po si Emily Dilao Hilig. Salamat po kayo. Niya po si Chini Doktora Langido 5. Niya Gian Paskin. Niya po si Anita Cabaluna Claves. Niya Edwin Escario. Niya po si Robilin Villaganas ni Cesario sa Hilotongani, Masbate. So, good evening yung tanan, no, diya sa Hilotongan. O welcome sa ato nga programa. Okay, maadto ta sa pagpadayon mga higala sa paghatag og tubag sa pangutana. Ang pangutana dinhi nga ato nga gitagad karong gabi na kadtong pangutana nga kagabi ato tong gitagad ng instant nga tubag mga higala. Tubag din nato karon. Pangutana to ni Mama ni Arthur Alito Francisco. Ang pangutana siyang mama, naabay gitukod nga relihiyon si Hesukristo. O niya, isa diya, Brad John? Ang usa diri maura gihapon nga si Kristo nagtukod man siya og iglesia. Unsa mang iglesia ha? Wala gina walay ngalan. Okay, salamat no. Karing pangutana diri na abay gitukod si Kristo nga relihiyon. Nya diri nagtukod man si Kristo og iglesia sa may ngalan. Okay, salamat no. Ang Ginoo dunay gitukod nga iglesia. Kanang gingon diya sa Mateo 16:18. Ingon si Kristo nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang gigamit diha nga term sa English, rock ang gibutang diha. And upon this rock I will build my church. So rock ang gibutang diha. Unsa may bote pasabot ana? Ang uban magunahon na manggod nga si Pedro maoy gitukuran. Si Pedro gitukuran kay bato man sad tuod si Pedro. So kung imong tanawon sa Greek higala kanang kining ang Pedro Petros na sa Greek o niya stone yapon na siya pero slab of stone kanang mga small stone. Pero nga itong nabasa na di man kay stone lang literal nga small stone, graba. Ang gibutang ng rock man, batong bantiles. Ingon siya nga, ibabaw nining bato. Upon this rock, I will build my church. Kung imong tanawon sa Greek, kining rock nga gibutang ito, Petra. Unsa ning Petra? Large mass of rock. Large, fixed, immovable rock. Whereas Petros is a small stone. So, naay comparison. So, kinsa na ang bato, ang rock? Mao si Kristo higala. Si Kristo nagsulti, ang gisultihan si Pedro. Ina niya, Pedro, ibabaw nining bato, ang gitudlo ni Kristo, ay ang kaugalingon. Pagatukuro nako
ang akong iglesia. Si Kristo ang nagtukod o diha niya gitukod sa iyang kaugalingon. Pero kung imo ning tan-awon higala kini nga verse, wa gyud kay mabasa nga nagtukod si Kristo og iglesia o niya iyang ginganlan. Wa nganli niya ang iyang gitukod. Wa nganli niya og Seventh Day Adventist. Wa nganli niya og born again. Wa nganli niya og Roman Catholic Church. Wa niya nganli Baptist. Wa niya butang ngalan. So kay wa may ngalan, makahimo pag-angkon ang bisan unsang pundok. Muna nga, daw halos mga nagkalain nga relihiyon or iglesia, gaangkon sila nga si Kristo maoy nagtukod sa among iglesia. Daghang kay nag-angkon. Awan mingon, amo gitukod yun ni Kristo ni adtong 33 AD. Kristo ko nagtukod. Hindi may mabasa sa Biblia be nga nag-ingon si Kristo nga ang ngalan sa imong pundok mo iyang igitukod ni adtong 33 AD. Nga may ngalan. Pwede na butang-butangan yung ngalan, yung angkon-angkonon. Butang-butang dia sa history, butang-butang sa mga libro. Angkon-angkon lang na siya. Kana nga referensya, makounted na kung na ay mabasa sa Biblia. Wa may mabasa. Yung mga referensya na nga suwat, awahin na kaayo. Awahin na kaayo. Ang Biblia na suwat, dugay na kaayo. Pero si Kristo wag yun mingon nga, mauni ngalan sa iglesia akong gitukod. Wala. Mao na nga kitang tanan diha, patas ta na. Patas ta. So ang pangutana, unsaon man kaha? Kay pulos man ta nag-angkon na kining amo, si Kristo ang nagtukod ani nga relihiyon. Si Kristo nagtukod aning amo nga iglesia. Unsaon na to pag-ila nga, di man din na maila pinagisngan, kay wa man nganli. Man to ginganlan pa, o niya ibutanta, ginganlan, ibutangan niya ngalan, o niya, magbuhat-buhat yung lain nga ngalan. Maila lang sa ngalan, kani, amo yun, tinodo, kay mo ngalan. Pero wa man butagig ngalan, unsaon manimo pag-ila sa matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia higala, dili maila pinaagi sa ngalan. Maila ka na pinaagi sa pagtulunan nga gitudlo or doktrina nga gitudlo ni nampundo ka. Wa ba kaha mo sumpake diya sa Biblia? Kay ang Biblia man, mao man ni kamatuoran, mao man ni mutudlos kamatuoran. Sa atong mabasa sa Juan 17:17, nag-ingon ang atong mabasa, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong, mao ang kamatuoran. So, gipasabot higala nga, ang pulong sa Dios, mao ang kamatuoran. Kamatuoran ang pulong sa Dios, o kay kamatuoran man ang pulong sa Dios, kinahanglan nga atong sukdon ang atong iglesyang giangkon nga si Kristo nagtukod kung nagtudlo ba sa kamatuoran nga ang Biblia kamatuoran man di ay. Mao man ay kamatuoran. So karon nag-ingon pod ang nakasulat sa Salmo 119:142, ang kasuguan sa Dios kamatuoran. Kamatuoran sa ang kasuguan sa Dios sa Ginoo. Sugo sa Ginoo. Dapat nga ang atong iglesia maila nga kinig yung amo mo'y tinuod kay nagtudlo sa kamatuoran o niya ang kamatuoran ang pulong sa Ginoo. Sa ato pa, Bible based kina siyang punduka o niya nagtudlo sa pagtuman sa mga sugo, wa nagtudlo sa pagsupak. Diha maila ang tinod iglesia. Nga naman, kay sa Isaias 8:20,
nagtambag si Isaias kung na problema tag-unsa ang gyud pag-ila sa tinuod iglesia. Ingos saya sa imong problema ana. Adto mos kasuguan. Kung dili sila magpamatuod diini, way kabuntagon para nila. Ug na problema tag-unsaon pag-ilag asa gyud tinuod, kay pulos man nag-angkon nga tinuod. Ang tambag ni Isaias, dad-an ninyo sila sa kasuguan. Kung dili sila magpamatuod diini, way kabuntagon alang kanila. Way kabuntagon, pirmi lang gabi O nag-ali po kaso ng Juan 2:4, siya nga nagaingon, nakaila sa Dios, apan wa magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana, o wala kanilang kamatuoran. Sa laing pagkasulti, bakakon ng relihiyon na, o wa ang kamatuoran, kung wa nagtudlo sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Pangutana, unsa man ang kasuguan sa Ginoo nga maoy atong gamiton sa pagsukod kung kita bagyod kaha ang iglesia nga gitukod sa Ginoo. Kawa man niya nganligod sa Mateo 16:18. O niya, baka kon man ang usa ka pundok nga wa magtudlo sa pagtuman sa kasuguan. Aton tanawon, sikapon na to. Unsa may naa sa napulo ka sugo, dili ka magbaton og lain nga Dios. Sa ato pa, ang tinuod nga iglesia ang giila nga Dios, katong Dios nga tuas langit, katong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Wa na siya laing gibaton nga lain nga Dios. Nya gaingon ay kaduhang sugos Ginoo, Sudo 20, mga higala, nga dili ka magbuhat og bisan unsang linilok kalarawan, ayaw pagyukbo kanila, ayaw pagsimba kanila. Kumusta man ang atong pundok? Wa ba ta magbuhat o mga linilok, kinulit nga larawan? Wa ba ta magsimba sa mga larawan nga binuhat? Kung nagsimba ta higala, nya kusog kay pang muangkon nga kining among iglesia mo tinuod nga iglesyang gitukod sa Ginoo, na kutob ito sa angkon, wa ta kapasar sa kasuguan niya sa Ginoo, kay ingos nila bakakon ug wa kaniyang kamatuoran. Ikatulo, dili magpasipalas ngalan sa Dios. Ikaapat, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw magbuhat ka, buhata ang tanan nga buluhaton nimo. Apan si kapito ka adlaw nga iya sa Sabado, niining adlaw dili ka magbuhat. Kumusta man higala? Ato ba nang gituman ang sugo sa Ginoo nga mao ang adlaw nga pahulay nga balaanon, santuson balaanon? Nagtuman ba ta sulod sa unom ka adlaw kas Domingo kuntos Biyernes nagtrabaho ta, o niya adlaw Sabado nagpahulay, nagsimba ta? Pag ang atong iglesia wa nagsunod ana higala, nagtudlo nog sa pagsupak, nakutob rin sa pag-angkon-angkon na kining amo tinuod iglesia nga gitukod ni Kristo. Kisa kang Kristoha nagtukod, narabay duha ka Kristo, matuod nga Kristo o mini nga Kristo. Muni atong pamalandungon. Ang Biblia nagsingon, umadtos kasuguan. Karon pangutana, si Kristo nga nagtukod sa iglesia, unsa may batasan niya? Inig kaadlaw pahulay diin man siya paingon. Sa Lucas 4, versikulo 16, atong basahon, kay si Kristo man maoy nagtukod. Siyempre atong tanawon ning nagtukod og aron mahimo siyang sampol. Og lain ang adlaw yang pahulayan, aw dili na Sabado, lain di wa kwanta sukwahi. Atong tanawon dinhi sa Lucas 4:16, og Sabado apod ang igpapahulay niya. Matod pa sa Biblia sa The Living Bible sa English, when he came to the village of Nazareth,
his boyhood home. He went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Gitinaw dinhi. Ingon dinhi nga miabot siya ngadto sa village sa Nazareth, diin didto siya nagtubo. Ingon siya he went as usual. Iyang yung nabatasan. Muadto siya sa sinagoga sa pagkaadlaw Saturday ug mutindog siya pagbasa sa kasulatan. O niya di pa gyud ato tanawon ang sumpay. Dito magbasa sa bersikulo 31. Mao gihapon nga kapitulo. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Okay, klaro gyud niyo. Miuli balik siya ngadto sa Capernaum, ang siyudad sa Galilea. Nagwali siya didto sa sinagoga kada adlaw Sabado. Wag ito record nga ning adtos giniso sa sinagoga adlaw Domingo. Nabatasan niya atong simbahan pagka Domingo. Si Kristo ang nagtukod, ay klaro kaayo, nagpahulay siya og Sabado. Gani gikompormihan man ni sa kanang mga Catholic defender. Niya kumasaw na. Tanaw na to. Matod pa sa mabasa sa argumento bibliko sa page 10 by Sok Fernandez. Adlaw sa mga Sabado, adlaw sa mga pagpahulay. Kay kini may kahulugan sa Sabado, alang sa Hudiyo. Adira. Ingon din nga si Kristo Sabadista, si Birhen Maria Sabadista. Matod pa ni Sok Fernandez sa argumento bibliko sa page 10. Conforme din unyag ari ka magbasa sa duway version mga higala, mao gihapon. Unyag ari ka magbasa sa armadura, mao gihapon. Sa Lucas 4:16 si Kristo adlaw Sabado nagsimba siya mga higala. Klaro na. Ang nagtukod nagpahulay Sabado. O niya, kumusta man ang iyang gitukod? Siyempre, Sabado po igpapahulay, dili mo lahi. Kay magbantay og laing adlaw, amo sukwahi na. Si Kristo gud ang ulo, mato pa sa Efeso 5. Ako mao ang ulo sa iglesia. Ang lawas mong iglesia. Si Kristong ulo, ang lawas ang iglesia. Ang ulo, Sabado, adto simbahan. Kanya ang lawas, Domingo di ay. Magbuwag ang ulog lawas. Unga-unga ang resulta, ana. Okay, ang buhaton, asang ulo, adto po ang lawas. Kaya nag-inguman si Kristo sa Juan 12:26, ang mualagad nako, musunod nako. Wa siya mga mualagad nako, buwag nako. Sunod nako. O niya, nabatay mabasa sa Biblia, nga nagsugo ang Dios, Domingo pahulay, wala. So, ang pag-ila sa matuod nga iglesia mahigala, di maila pinaagi sa ngalan, kundili maila pinaagi sa kamaturan o sa mga kasuguan. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puso natong tulumanon ni ang atong timsong. Mga higala, magampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios na ka sa tronos kita san sa mga langit, panalangin ni ang tanang nagapaminaw sa imong pulong, dad-a sa kayag sa pagsabot ug mga laga diha kani mo gipangayon amo kani tungod lang kang Kristo.